Matud pa kuno sa mga eksperto na sila'y giingon nga nakapahingang hagyud. Apan ayaw dayon tuo sa tanan nga madungan, kay basing katawanan radi ay ang kahumanan mo. Na ako'y amiga nga pirming seryoso, gamay at katawa, pirmi lang reklamo. Kada buntag murag na suko sa kalibutan, bisan kape o pandesal na agi hapoy kasuko sa pamate. Nanutan ako, te okay ra ba ka? Ninglingo siya ug mitanaw sa ako. Niya na siya, ayaw ko sa mo kakaron. Nihilom na lang ko kay basin ako'y mabunalan unyaron. Ang silingan sige pangutana, ngano kuno pirmi siyang sapoton. Ang uban sad sige himo og istorya, nga makatawa na lang ka sa ilang teorya. Babae nga wala na ana-ana, matod pa sa uban dali kuno masuko pirmi, pero dili gyud naton na mahimong sukdanan, kay lahi-lahi man gud ang batasan sa matag usa ka tawo. Usahay stress ra, usahay kapoy, usahay daghan lang gyud og problema sa kinabuhi. Ayaw dayon hugsga ang tawo, kay basing gikapoy lang di ay og trabaho. Na ay usa ka adlaw nga nalipay siya, natingalaming tanan sa iyang aura. Nang hatag og snacks nang libre pa jud og soft drinks, abi na mog nakadaog sa loto o nakakita og prince. Nanggutana ang barkada unsay sekreto, nakatawa siya og miingon nga diretso. Simple raman nakatulog ko ug sakto, ug wala ko'y giisip nga bayranan sa bangko. Dili tanan masuko tungod sa gugma, dili tanan high blood tungod sa drama. Usahay kulang ra sa pahulay ug pahiyom, maunang kinahanglan sa dugamayng lingaw sa matag adlaw. Babae nga wala na'y ana-ana, ayaw dayon himo ag istoryang siyentipika, kay ang tinuod